Matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. O busga kami sa kabuntagon sa imong mahigugmaong kalulot, aron kami managmaya ug managkalipay sa tanan namong adlaw. Mayong buntag Tulado, mayong buntag Pilipinas, ug mayong buntag tibuok kalibutan. Mga kapaglaom, aniya na usab kita sa atong programang Pamalandong sa kabuntagon sa inyong paboritong istasyon, 106.3 DYAM FM, Hope Radio Toledo. Sa adlang Biyernes, Pebrero 2, 2024, gikan sa alas 5:15 hangtod sa alas 5:45 sa sayong takna sa kabuntagon. Diin mag-uban kita sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga magahatag kanato og kadasig og paglaom samtang aniya pa kita nagkinabuhi ni ining kalibutanon. Ako si kapaglaom Judy nga makauban ninyo sulod sa 30 minutos nga pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon, ako usa gipanimbaya ang mga mosunod. Si kapaglaom Lino nga naminaw sa radio set, si kapaglaom Nate nga tuwa sa CPAC, kauban nila ni kapaglaom Rika o kapaglaom Shenry. Si kapaglaom Alvin o Angeline, kauban sa ilang unika iha. Kapaglaom Regino and Lyrin, kauban usab sa ilang uniko iho. Si Arman o si Annalyn, kauban sa ilang mga anak. Maingon man usab ang mga miyembro ng iglesia nga sakop sa Western Cebu South District nga pinanguluhan ni Pastor Efren Ortiga gikan sa Aloginsan padung dinhi sa Captain Claudio. Maingon man usab ang mga suking tigpaminawan ug ang nagtan-aw sa live streaming sa Western Cebu North District nga gipanguluhan sa ilang maabtik nga District Pastor Noe Pagunsan. Maingon man usab si kapaglaom Lilia Cabornay, kauban sa iyang mga family, si Mildred o si Ruby nga naa sa Carmen. Maman usab si kapaglaom Lulit o si Abel, kauban sa iyang duha ka anak. Tanang miyembro sa Captain Claudio
SDA Church, gipangaluhan ni Kapaglaom Naning Nadila ug sa iyang mga kaubanan ug ang mga tanang miyembro sa Luray SDA Church. Dili lang nako ni mausa-usa apan nako'y pagasambiton nga mga pangalan. Si Kapaglaom Ray Rodriguez ug kauban sa iyang asawa, si Kapaglaom Angging ug ubang mga membro sa Luray Seventh Adventist Church. Kapaglaom Pablo Ansita Mahinay, kauban usab sa ubang membro sa iyang pamilya. Kauban ni Rico ug ni Galili Mutya, kauban ni Gitsinmani Mahinay ug si Lynn, kauban usab sa ilang anak. Paglaom Gerson ug Miriam Miao, kauban usab sa ilang anak. Ug sa tanan na lang nga naminaw sa ilang radio set ug nagtan-aw sa live streaming. Makapaglaom ang sentro sa atong pagtuon karong sayong kabuntagon atong mabasa sa Mateo 3:17 nga nagaingon, og ania karon usa ka tingo gikan sa langit nagaingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Magampo kita mga kapaglaom. Atong iduko atong ulo. Gamhanan og mahigugmaon nga amahan nga nakaskitasan sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ilabi na gayud Ginoo, imo kaming giprotektahan, gipanalipdan. Imo kaming gipukaw sa among mahinanukon nga pagkatulog sa kagabhion. Karon Ginoo, among gidedikar among tagsa-tagsa kakagalingon, labi na gayud samtang kami nagahimo sa among programa karong kabuntagon. Hinaot ang balang Espiritu Santo magpataliwala kanamo Ginoo, kay aron ang mga pulong nga among mabatnan og mapaminawan karong kabuntagon Ginoo, magahatag kani og paglaom og kadasig kanamo karong adlaw. Among gisalig diha ang tanan kanimo Ginoo. Daghang salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Sa dili pa kita mo padayon mga kapaglaom, maminaw usab kita og usa ka matahom nga alawiton. Kasing ko magmalipay, bisan mo abot ang kagulanan, ang akong panaw kay
Mga kapaglaom, ang uluhan sa atong pagtuon karon sa iyong kabuntagon, kinutlo gikan sa basahon in heavenly places or sa langit nun nga mga dapit. Ang teksto atong makita sa Mateo 3:17 nagaingon, ug ania karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Ang uluhan niini mga kapaglaom, atong kadugtungan sa langit. Atong mahibaw-an dinhi mga kapaglaom, ug kinsa ang atong kadugtungan padulong sa langit. Human nahulog ang katawhan sa sala sa atong unang ginikanan. Naingon dinhi mga kapaglaom, human nabautismohan si Kristo ni Juan dito sa Jordan. Bihaw-a siya gikan sa tubig ug miduko sa mga daplin sa suba. Nagampo siya sa timos ngadto sa iyang langitnong amahan, alang sa kusog sa paglahutay sa away batok sa prinsipe sa kangit-ngit nga iyang hibalagon. So paghuman gid niyang bautismo mga kapaglaom, ilakaw siya padung sa Tampi or sa Riverside. Nagampo siya nga matinud-anon ngadto sa iyang amahan nga naa sa langit. Katagaan siya og kusog ug igong gahom nga mabuntog niya ang ihang kaaway. Nga nayon dinhi prinsipe sa kangit-ngit nga iya pang hibalagon. Naabli ang langit gadto sa iyang pag-ampo ug ang kahayag sa himaya sa Dios nga labaw sa silaw kay sa udto nga adlaw. Miabot gikan sa trono sa walay katapusan nga sama sa dagway sa usa ka salampati nga bulawan. Nga himaya nadungog sa makalilisang nga kahalangdon. Nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. So naabli ang langit mga kapaglaom atong higayuna ug nakita nga naay salampati nga mikunsad sa iya pagkahuman niya og bautismo. Kining salampati mga kapaglaom mao kini ang balang Espiritu Santo sa Ginoo nga nikunsad ka iniya ug ang katong masilaw nga silaw pa sa adlaw sa kaudtuhon. Nagpasabot kato mga kapaglaom nga siya giakseptar ang iyang pagbautismo, giakseptar sa iyang amahan ug kini nagaingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Ug gusto nato mahibaw-an ang tibuok nga kaistorya mga paglaom sa pagbautismo sa atong Ginoo. Ato kining mabasa sa istorya bahin sa pagbautismo ni sa Ginoo, atong mabasa sa Mateo kapitulo 3 versikulo 13 hangtod sa versikulo 17. Jesus is the Son of God. This firmly confirmed to all who heard it that Jesus is the Messiah, sent by God to fulfill the prophecies and begin to establish His kingdom on earth. So si Jesus ang pinadala sa iyang amahan dinhi sa kalibutan aron pagtuman sa mga propesya ug magsugod siya sa pagbuhat sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Dayon ta mga kapaglaom, ania ang kasiguruan ngadto sa anak sa Dios nga gidawat sa iyang amahan
ang nahulog nga kaliwat, pinaagi sa ilang representante ug nga iyang gihatagan sila sa ikaduhang higayon. So pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, mga kapaglaom, nakaangkon kita og assurance or kasiguruan nga madugtong pag-usab ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang panagsultihanay tali sa langit ug sa yuta, tali sa Dios ug sa tawo nga naputol sa pagkahulog ni Adan nagpadayon. So katong pagkahulog ni Adan ug ni Eva, mga kapaglaom, naputol man to tungod sa ilang sala. Apan gipadala sa Ginoo ang Amahan, gipadala sa Ginoo ang iyang anak dinhi sa kalibutan arong madugtong pag-usab or mao kini mo magsilbi nga bridge padulong sa Amahan aron nasa baka magdugtong pag-usab ang nawala pinaagi sa nawala panahon sa pagkahulog ni Adan ug ni Eva, madugtong pag-usab mahimong taytayan ang anak sa Ginoo, anak sa Dios padung kaniya. Motong gipadala sa diri sa kalibutan, mga kapaglaom, aron iyang dugtungan or iyang idugtong usab. Iyang idugtong na usab ang nawala nga pagkatugtong ngadto sa Amahan. Kini nagpadayon gihapon. Siya nga wala makaila og sala, nahimong sala alang sa kaliwat, aron ang iyang pagkamatarong mapaambit ngadto sa katawhan. So ang anak sa Dios, mga kapaglaom, kini siya putli o walay sala, ipadala sa dinhi sa kalibutan. Ingon nga siya nga wala makaila og sala, mahimong sala alang sa kaliwat, aron kita mapasaylo. Kay sumala pa diha sa atong mabasa sa John 3:16, nagaingon diha, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life." Sa ato kining tuhuan, mga kapaglaom, nga ang Ginoo maoy magluwas kanato o makigdugtong pag-usab sa nawala. Murag naputol nga taytayan, silbi naputol nga taytayan padung sa kalangitan tungod sa sala nga nahimo ni Adan ug ni Eva. So tungod sa iyang bugtong anak, nasiguli nadugtong usab ang taytayan aron kita makapadayon sa atong pagkig-istorya samahan nga tuwa sa langit. Pinaagi sa pagputli sa kinaiyan ni Kristo, natuboy ang tao diha sa timbangan sa moral nga bili sa Dios. Ug pinaagi sa mga merito ni Kristo, ang tao nga dunay kinutuban, nadugtong ngadto sa walay kinutuban. Busa ang pawang nga nahimo sa sala, natuluyan pinaagi sa manunubos sa kalibutan. So nindot kayo, mga kapaglaom, no? Imbes og i-compare nato ni sa taytayan, naputol na ni siya ang taytayan nga nagdugtong padung sa langit, mga kapaglaom. Apan tungod kang Ginoong Hesus na repair og nadugtong pag-usab ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang atong kinabuhi nga naay kinutuban, nadugtong ngadto sa Ginoo sa iyang kinabuhi na nga walay kinutuban. Padayon ta, mga kapaglaom, apan pipila lamang ang adunay tinuod nga pag-ila sa dagkong mga katungod nga nabatunan ni Kristo alang sa tao, pinaagi sa pagkaabli sa langit at tubangan kaniya. Ang anak sa Dios mao ang representante sa atong kaliwat, ug ang pinasahi nga gahom ug himaya gipahinungod kaniya
ug ang iyang mga pulong sa pag-uyon sa tao. Samtang ang pagpataliwala ni Kristo alang kanato na dungog, gihatag ang ebidensya ngadto sa tao nga dawaton sa Dios ang atong mga pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Hesus. So ang atong mga pag-ampo, mga kapaglaom, dawaton sa atong amahan pinaagi sa iyahang anak. Makaabot ang atong pag-ampo ngadto kaniya. Ang nagpadayon mainiton nga pag-ampo sa pagtuo magdala kanato og kahayag ug kusog sa pag-asdang sa labing bangis nga mga pangatake ni Satanas. Ug ang atong mga pag-ampo, mga kapaglaom kinasing-kasing, kini kanunay hatag kanato og kahayag ug kusgan aron kita makabuntog sa mga tentasyon, sa mga pagtintal ni Satanas nga ri kanato mga kapaglaom. So dili gay nato kalimtan mga kapaglaom ang atong pag-ampo kada adlaw o mahimo man gani. Bisag asa ta mo padulong kinahanglan mag-ampo gayud kita aron madugtong kanunay ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kay bisan asa ta mulakaw mga kapaglaom, anaa gayud ang tentasyon sunod-sunod kanato. So aron kita dili matintal ato kanunay nga idugtong ang atong kaugalingon ngadto sa amahan aron kita mahimong kusgan sa pagbuntog sa mga tentasyon nga ihatag ni Satanas. Kay kini mga tentasyon mga kapaglaom kung sa ato lang kaugalingon dili gid kita makasarang. So, pinaagi kang Kristo mga kapaglaom kini atong masarangan. Kay tungod sa anak ni Kristo nga ania kanunay kanato magauban ug ang iyang balaang Espiritu Santo nga magapuyo sa atong kasing-kasing ug kanunay magagiya kanato. Ang kinabuhi sa buhi nga Kristohanon hoy kinabuhi sa buhi nga pag-ampo. So kita mga kapaglaom isip buhi nga Kristohanon magkinabuhi usab kita sa buhi nga pag-ampo. Ang atong dako nga pangulo nagtudlo kanato ngadto sa nabuksan nga mga langit. Ingon man nga mao lamang ang tuburan sa kahayag ug kusog. So way lain gyud nga tinubdan sa kahayag mga kapaglaom ug sa atong kusog kun dili ang atong Ginoo nga pinaagi sa iyang anak kita nagdugtungan ngadto kaniya. So mao kini ato kanunay nga buhaton ang ato ang pag-ampo aron kita magmalig-on kanunay sa atong pagtuo diha sa Dios ug magmalig-on kita sa pagbatok sa mga pagsulay nga giatag sa nga naa kana sa nagapalipot kanato. Kay dili man sala mga kapaglaom ang pagtintal. Kung kita gani mo yield na sa pagtintal ni Satanas kana maunay mahimo na nato nga sala. So ang agay pagabuhaton kanunay gid kita nga magampo aron kita makalikay sa mga tentasyon nga ihatag ni Satanas no mga tentasyon nga nagapalibot kanato. Ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan mga kapaglaom. Sulod sa hamubo nato nga pagtuon, hinaot pa nga mahayagan kita sa unsa ka importante ang pag-ampo sa atong kinabuhi. This is Kapaglaom Judy saying, fight all your battles with prayer. You will probably win. Atong pakigbatukan ang atong pakigbugno dinhi sa kalibutan pinaagi sa pag-ampo. Kay sigurado gayud kita nga makadaog niini.
Una sa tanan, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga naghatag ka nato og kahigayunan nga makapadayon kita sa pagsibya sa atong programa Pangalandong sa Kabuntagon nga walay mga kakulian. On behalf of Hope Radio Toledo, I would like to express our thanks and gratitude to our administrator from Central Visayan Conference, headed by Kapaglaom Charles Nogra, our President, Kapaglaom Leylord Arangues, our Communication Director, Kapaglaom Efren Ortiga, our Station Manager, Kapaglaom Ron Sheridan Gilaran, our Production Manager, kauban sa atong technician karon nga si Kapaglaom Brother Panugaling, ug sa tanang media missionaries nga kanunay gayud nagsuporta sa atong programa, mga viewers and listeners, daghang salamat kaninyong tanan. Atong gisugdan atong programa sa kapag-ampo, ato sab kining tapuson mga kapaglaom sa pag-ampo. Atong iduko atong ulo, may gugmaon, gabhanan namong amahan, nga nakaskitasan sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa oportunidad nga imong gihatag kanamo nga kami nakahimo na usab sa among pagsibya niining sa iyong kabuntagon. Naot nga katong mga pulong among natun-an karon Ginoo masilsil sa among tagsa-tagsa kalimpatakan. Aron amo katong makinabuhian samtang kami nagapaabot sa iyong kaduhang imong pagbalik. Panalanginan mo usab Ginoo ang mga listeners, ang mga viewers karong adlaw Ginoo. Ilayo mo sila sa mga tentasyon. Panalipdan mo sila Ginoo pinagi sa imong balarang manulunda sa tanang matang sa disgrasya nagakapalibot kanila. Daghang salamat Ginoo sa pagtupag nimo sa among mga pag-ampo, amo kining mga gilauman nga madawat tungod lamang sa kapasayloan sa among mga sala, tungod lamang sa ngalan o gahom ng Hesus nga among maluluwas. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa kapaglaom o mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.